Atay bay. Sakto-sakto siya. Imo sayot, imo sayot. Salamat kay bay, salamat kay bay nga. Kuan bay kay. Mata ni ganda ganam kitag na inom bay. Mura Di, gituyo ira ko ba nga gipaari ta mo kay kabantay mo to ni Manilin. Aw, katong sexy kayo nga gwapa nga babae. Sabi, di kita mga ulitaw man ta ba? Oh. Oh. Katong daga. Pero klaro kini itsura amo iti sukton. Ang ito buhaton. Ikaw bay, nanghambog sa kay sugton. Pero bay, siguro nang maduha ay kay Tanawan ni Rayo. Murag apapor-papor ko ani pero ang ngayon ito buhaton ani bay. May pa magkontesta. Tubangan ni Manilin. Ang kisay sugtong tutulog. Aw, Diya na to makita. Unsay bagay? Unsa ka tinuod? Unsay pagi? Kay ikaw nangambog man ka, diya kami. Pare-pareho naman yung kusura, pugo-pugo po niya gamay. Kini siya. Si gorilla ni. Ni ako amo ko sana. Ikaw, unggoy-unggoy na ka kay isi-isi. Pero pabor juga ni bay. Na pabor, ato mo kita. Di. Kay kini mo man gisgutan nga magkontesta og panguyab niya. Ang style. Okay tay sugton. Unsaan to ni? Ang may buhaton kami. Kontis makatag diskarte o balak ba? Di wow. Mo ba? Balak. Ikaw, kuan ba sa ako? Balak kami magbalak. Ah, oh, unya ta magtiwas siya. Ato ta. Oh, sige. No, Asa no. man balay ni Manilin ni? Basta sunod naman ako ganadit ato unahan. Mo ba katong si babae gisiksi kayo nga. Kaya kami una. Ako'y una kay klaro kung Lesson sugton. ka. Kaya ako, okay, kay parang, sir, gabi, murag, as de Manilin, murag, mangilig di siya makita na gabi. Di ka to musukay. Ay sige, di na naman lagi isuli. Ato usab sa ginigtais. Wa ba kani ka diskarte? Nanghambog na. Og panguyab. Pa! Pa! Mo ba? O balak na. Sige. Ah, sige. O balak na. Wala problema. Kay Manilin. Ingaw sa komentong kumahalin. Paita pa ning lugar dire oy. Natuod mga ulitaw pero way mga trabaho. Ilig ag inom kada adlaw inom way laing bisyo kundi magpasinaw sa lingkuranan, magpapantok sa dan. Sus, pagkapaita. Kung pwede pala mo lang yaw ay, di na Ay. Ay, balay. Kay hay, di ha. Totoo balay ang akong kagwapo. Ay nagilahang itsura. Kay basig luoron ka. Di, Way daw tay bay. Oh, sige, wait, otay. Kasi mga naday, Manilin. Ah, kisay nga nimo? Manilin. Manilin. Ah, O di, sabot ba ta? Ako'y una. Ernesto sa mukha. Ah, totong tugsok. Tusok ba? Boy, palpak. Pero mulaga pa ka, maigo. Nga, bay. Ako sabot ba ako? Sige. Bro, di, ang namo gid siya mo bay. Day, ganing imo ang mga flowers. Sama ra sa imo ang kaanyag na imong gibarugan. Pero sa among tulo, kung imong tan-awon, ayo pili ang hitsura. Basta ang importante nga naa sa imuha kung maluoy ka. Di ako'y una. Eh, sige. Nga, kisay mo sunod. Ay, siya. Ay, kaya ako may linya-linya. To, sige. Dahil Manilin. Ikili ka, sampit pa gani. Dahil Manilin. Ikarebugtong iti na nagkikit-kit sa malakupin kong kasing-kasing. Og buot kong bukikion, og bulikaton ang sakit kong kagahapon. Apan nga nung imong gipugos pagtuli ang pisot kong pagbati. Kay ikaw nagpabuhi sa kasing-kasing kong putli. Ug ikaw kapayas, ug ako uwa. Pwede ba mo tupak sa gamay mong buak? Way lami, way lami. Ako! Tama na mere. Ako sa may, wag ko nilami. Paro mang buhay. Ako sa, sige. Day, kanang, day, sinsya na ka. Sa kuang kauban. Ganin yun, ana. Kay sa imuha na ninguha. Kaming tulo. Wala kay pagduda sa pagpili aning kalibutan. Day, gikan ko sa kabukiran. Ninaog ko din sa kapatagan. Ikaw ray akong nakita. Pero wa ko kabot kay Pungkol. Bungkol yan. Unsay pungkol? Unsay pungkol ako pungkol? Ah, otro pang way lami. Way lami. Napay na murag timos. Isa sa nga no, sige na siya ngisi. Umbot na. Dahil Manilin. Sakita sa lamparo. Dahil Manilin. Tagaan ti kag buwak. Gikan sa imong tanom. Gikan pa siya tanom. Sa imong tanom ako gisapli ginako ang akong kasing-kasing, ihatag ko na para nimo kay para yun kay mahal na mahal na mahal kita, Day Manilin. Nga kita ka. Day Manilin. Ikaw rin nagkatungkol sa tinapok kong bukong. Tinapok ng bukong. Nagtapok ni siya. Dahil mura magbukong sa naho. Pauli nga sa inyo. Kamu ba way mga lami? Kung wala man gani mo'y mahimo sa imong kinabuhi, pamauli man ka to sa inyo, may pangatog mo aron manubo mo. Tama. Nga nawa man mo nila paruwa. Kamay ka paro. Buang ka, buang ka. Naamong.